Hello mga higala, welcome to my vlog. Magluto ko karon mga higala og kamuting kahoy. Nya nagkuan pa kuno, nagpanit sa ko. So ang pagpanit ni ini mga higala is nani kuhaan mo sa gahi. Kuan na gani siya oh. Kanang kuhaan mo sa kanang gahi dapit sa dapit sa ulo. Nya dayon ni kahuman nimo og ni kahuman nimo panit. Panitan nimo ha. Kuan di ini mga duha siguro ni ka kilo ako ang balanghoy mga higala. Balanghoy or kamuting kahoy. Saban ani kay balanghoy ang uban sad kamuting kahoy. So bisag unsa la ila itawag ani no. Yeah, pero sa amoa ani kay kamuting kahoy jud tagsara mo ngalan o balanghoy. Ngit ko karon kay na nira ko kay kanang daghan mo agi mga music. So mana na to panit. Atoy mo na ni atong kagisan. Kagisan siya. Kagisan, kahuman ani mga higala mo kay puti na kaayo kay human nagkagis. Kagisan. Nani na igahi atong kuhaan. So dagko kaayo siya. Nya hindi na ba siya gahi? Okay ra kaayo. Kuan man kanus ato man gidala. Varnish. So varnish pa din. Dahil mamurag hapit na siya na daot. Okay. So kamuti ni siya ngalong agunon yun siya nga kamuti. Kaduldul with naaman mi kamuti kahoy nga dili kanang para siya kanang puto ba. Dili siya pwede malungag kay gahi, dili siya malata. So kani siya kay kaduldul lata gid ni siya. Duldul, dako kayo siya oh. So kanid ing dagko kay ako ni siya pikason karon maangay ang iyang luto. Magdungan siya kaluto sa kuan. Magdungan siya kaluto sa uban. Nya nako giandam nga lubi. So ato ni butangan karon og tuno. So ato gihapon ko ana no. Are kiskisan gihapon nato mga higala o naon siya pag kuan ha. Kiskisi gid ninyo. Kay mas kuan siya puti pa kay siya nya mas safe pag yun. Kay ang mga kuan ato na makuha na. Ang mga usayan ani. Sayang lagi basta di dayon malungag kay daot. So standby sa ta ha. Ug karon luto na ang ato ang kamuting kahoy or balanghoy daraw. Isagid siya ka kuan kaldero. Nya sorry kayo nga nadugay medyo nadugay jud kuno kay naay nag-ayo diri sa amo ang rep. So gipauna na kog snacks. Kababi na ay babay ka natong mga Pinoy no unahon jud na nato tong bisita o pakaon bahalag magutuman na ta. No? So mga ano ta? Sige. Nya ako di ay ning gibutangan og kuan kay kanang sentral sa una kay wala man gud na ko butangi. Nya kuan man naraw. Kita ba ko dili no? Silang magana lang ko. Ako mabutang ito sentral sa una kay na
Paig naman. Ano pa man siya. Ako din siyang sagulo. Ako din siyang parisan og kape. So magkape ko. Kung gigamit nga kape mo ano. Ali kape. Excited na ko. Doon na ako sa kalero. Di ito. Tutublas mahurot ha. Yan sa tapanabi. Ang liit na ba? Bukal. Napalib. Di apagod. Salang puwas ako ana ha. Ta. Tuno. Gitunuan ni nako ni. Butangag sentral. Ang gamit ko. Sa itong gimingaw diha og malanghol. Butang na kung dagko nun niya. Ang gagmay akong pili og kaon. Ang dagko niya na. Dagko kayo. Pero ang gagmay des lawom. Ngayon na ako kaon. Sa ang gagmay mahigalis. Nanis ako. Nga, giunsan ako pagluto. Level ang iyang tubig. Nagkainis sa kape. Magluto mo ba lang may mga higala? Kisan. Mata akong gipakita niyo kanina. Then, ang tubig level sa level sa imuhang giluto. Sa insakto. Mahalag mahurot ang gas. Nagbutang dagko diri pero ang gagbay may giuna. Jasmine. Gara kung luyod eh. Akong alaga ka. Nasa taon siya kaliin siya mangayo. Magkaon min, tanaw siya. Ni asa ako ang tulos sa iyang bahawan. Ni asa kaon mo tagaan. Hipi ang kasuot. Dako naman ko na siya gidala din no. Gi-train na sa kuan ba? Sa iya. Ang gano'n gi-train sa ila. Hindi siya pwede mangayo o magkaon sila.
Paso ito pa ano. Nalakay ko sa lero. Ang anak di man kay hilig ano. Pero nahanap ka. Mga sa maanad mo. Kita nga mo ay nadakan na. Ang ta-ta. Ni atong itunlog diri. Tunlog na to sa latik. Naglatik naman siya. Hala. Naglatik. Nya dinhi lang ko kutog mga higala ha kay na nahurot na akong kape. Si bye, daghang salamat.